Kastala ti biyan! Ket ita, adto iti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao ako nana. Ti agkakaruba, rumbeng ngagsisinakit, sanket ngagpipin na sakit. Dampok dito'y programa tayo. Kastala ti biyan! Nay, lakay, apay, jay kapampanaw na alugan di takaruba. Napanda pinik up dyan at ang inlako da kumarim amimay. Ha, nagila ko dan itinatengda. Katwag, napuno jay lugan itinatang. Na, nagadon ngay. Nagagat-dagaya. Kat, nagagatak mo't Nagagat ka ang makikaaruba ta isaw. Ha? Tilay bagbagamot. Punumat Dahil tala makibibi ang itibiyag ti sa balit ti paglaingam. Na tanaka sa umot dyan na uli makataaw. Agluto ka kitdeng. Tanay, sumangpat madamdama dyan maestrong anak mau. Sigurado, mabisin tumananday jay. Kumusta di klase, August? Ay, makabanog gaya magpaiso, tagisuro na na. Kunaktugot namin kan kay di a nursing ti alaam akursaw. Pinili mo ti agisuraw. Nanang, halpasin. Nalpas kong ti kursok. Kaya tagisulsuro ako. Nay, adamanan ko, Che. Anya ko, che. Day di ay man, Nay. Nagparkeng ijay batong ti balay damimay. Kita ka man. Itay bigat. Van, ti simardeng anang iluganan da itinatang. Ita, sa bali manan. Ay, nananang. Di yun pakibiyangan dagiti karuba. Gano kumari mo ni nanamimay. Nagkunamot ako marek. Kumari mo ti di, nanang. Idi day ta, saan itan? Apay mayat ngayon bagam asaan. Mangan kakit din, di mo damagad. Ay na, bakay. Ano na ito'y nakali tayo akamuti Saan ngay manay jilugan? Ay, win nga road. Sayang mat numapirday. Anya nga tano, ipadawat talaga. Pangipadawatam ngay may. Dagiti karoba. Di tanay, bata. Ni kumare si Teng. Wag. Imbag ano kayat na? Makuray ka ta, ikakto ni Ugos. No lumabas no malam. Mga daay ti kamuti na kita. Kat nagbabak nang da. Si Kamit. Asino ngay mati tao? Asaan amangan iti kamuti? Kat nungay di na kayat. Na. Ay, lakay. Dan samot nag-text kan ka. Ay, basa man. Mapay apabasam kanya ngay. Ay, tsak nga rod makita. Ay, nanakarkaro ak matabakait. Ay, unay kamutain. Naguray ka. Labasaam. Ay na. Nagbabasit mo't ngamin ti litrato'y silpon na ginatang ni Lloyda. Yak mo mabasa, daitan. Ay, kasanungay nga rod, numamuan ta, no asino tinagtes. Nay. Imbawagan, sugbata maon. Ayan na dito, yan tayo pindutan na daw mawag. Natadamagan na kanya ka dyan, amaw. Daytoy siya. Mala, pindutan. Hello? Nanang, apay asaan kayo mag-reply? Si Kaaya dyan nag-text, anak ka. Ay na, inggatangan kayo lang arudan iti cellphone nyo. Ay na, saan mi nga ron amabasa ka ni tatang mo? Nagteksa, taumay dakon sukunan kin ni tatang dito ospital. Nanggagmaw lakay. Ingka kanusukunan ni Lloyda. Wan, mapanakaon. Ay, anak ko, umayan ni tatang mo. Uraya mo. Iliterate na nagitang agasawa. Anya? At nakaro ba nang ibaga kanyak nga ultimo kanu text iji cellphone da di dapay amo abasaan. Ay,
Ay, saan ka man ngagsasawa, iti kasta, si Teng? Intun makadanon kadakwada, ay, pamanandaytaan. Ibagbagak laang maut. Ura man pa, saan da nga amo ti agbasa, ta nagagat damat. Kita man, agsasarono ti panangila ko da iti natangda. Apay nga ibagbagam day ta kanyak. Kayat mo siguro nga umapalakan niya. Jay kot si anakitam idi kalman dita. Isuday jay tay ahente anapan nagbayad iti natang. Anya kumangay ti bibiyang ko. Intun madamdama, sa bali manan alugan ti makita. Ta sa bali manan nga ahente day jay. Uston Nanang! Nay, si Mangpot kamot gaya man anak ko. Apay day ta nakasako abagbag kataw. Ay na. Ay. Intid na dita ka aruba, nanang. Tatang. Sino akaaruba? Ni Mimay? Kuha, nanang. Ay, kay subli day ta. Apay pagkunkunaan da kada tao, mabisbisinan. Ay, saan mo nga isublay? Apay nga sublik nga ay. Sayang. Katwag, ay, imbag lang nga iling tatayaw, takanan tayaw. Diyak kayat ti mangan iti day ta. Da kayo laang no kayat yaw. Kuha na. No diyo kayat. Dua kami ka ni tatang amangan. Ne, apay nga nanang. Adupay mati kamuti dito eh. Ay, saan mi nga rod anay lako amen. Ay, kat intadyo ko man akadagiti ka aruba. Katuan mat. Nang tagkamin. Inikan mi ni August. Ninayunan nyo kumaati intadyo. Ay, katuan to amanan. Inton lumabas ni August dito'y balay. Sana balay, takanayon adito iti pagpagnaan na. Nabayag asaan kamin ang nagkitkita kin ni August. Nanipod idinagapa kayo kin ni nanang na. Mapan ka nagtrabaho, anak ko. Uy, nanang. Masapat klase kita. No ikanda kanto manan ti kamuti day ta amimay. Di mo lalaanan Ay na. Nung naramanan nyo ko majintad da kamute. Isos, nagsamait. Anya nagsamit. Puro da amin binalitungag. Niya ko ni nanang. Ikanda ka lang aro doon, kasta pa'y lati sa aw. Di, talaga ba? Malaki din, nakaon. Ay, jay balon mo, nalipatam anak ko. Aywan. Anya ayo day ta nakasulpot a balon mo. Kamute, nanang. Tayo nga, intadya kumarim. Anya! Nanang, nakalaba akon. Linaba akon jay baduyukin ni tatang. Ay, imbag man anak ko. Tanay, saan ko na masangot ti aglaba? Tadjay agmol-mol at as-asikasuag. Ay, nanang, ni August day ta lumabas. Ay, ikat ayabam Apay? Ay, ikat ta iti kamutay. Ay, wunan niya. Ay, mabiit lang tayo bak nanang. August! Umay ka ditoy. Tada itod may. Agyaman ak Lloyda. Nay, kagudwat sa ako man ang tintadyo kamute. Awan ang yaman na. Ay, kumusta kan nga eh? Ay, kat masaya atlat na Ijayan ospital ti pagtrab-trabaho Sika nga Agi sursuro ak mo ha? Uy, long time no siya. Amom, timar ka man. Oray sika. Pimintas ka mo. Agawid ka! Ay, ayaban nak ni nanang ko. Loida! Agawid ka! Ay, ayaban nak kamot ni nanang mo. August! Maysa! Lloyda, mapana ko na. Ay, bilbilangan nak mo ni nanang ko. Sige, Loida! sige. Kas kalagray doon, abilbilangan na. Ay, Loida! Agawid ka matan Bye. Sige, bye, August. Muwang gayam. Mabalin nga lang kasi number mo. Uy na. O sige. Ay na. Kagudwa sa ako akamuti ko naman nanang. Isublim dayta, ijay nang tod. Anyamot ni nanangan. Adda sabidong na dayta. Kakaiso na nga intad ni Lloyda. Akat, anya ko maitano intod na. Uray binalitungag amin da ito'y nanang. No ni Lloyda tinangtad, kanag amin. Anya? Sika talaga, August. Tilay bagbagam. Puno pimintas ka. Sana ka mangrabraba. Thank you. Lloyda, ayan mo nga ita. Adaak dito'y balaymin. Kasangsangpot ko. Ay, kasta. Nangan kan? Ay na.
Apay ngay akiring kaunay kanya. Siyempre, talaga akas to'y tiagayat. Anya? Loida! Ay, aguray ka. Ah? Ay, ayabanak ni nanang ko. Apay nanang! Na. Ay, hello, Ogos. Ah? Mukha, idupag pa ilaang to'y cellphone ko, Kasaritak laang ni nanang. Bye. Nanang, anya ti isinsinyasyo? Ha. Asinaw, ti kasarsaritam. Ni... Dayjay nga August. Diyay anak ti kalaban ka. Agting-thank you laang, gapo iti inted tayo akamuti. Kasta. Ay, balbalaagan ka, Loida, Diyak kaya't amadaan itik abalayan a kontrabida. Anya? Di naman kusi-kusilapan na kastama, Maymay. Apay kumaasaan ka ako silapan? Ay, gapu itinted mo akamutay. Agin inarman dagiti dua. Dua nga. Daloy da kan August. Anya, Ay, nagadumot nga minapang tadam iti kamote. Ay, jay pa'y mat kalaban ka. agin inarim da. Na, kayat mau ti kasta mapasamak, Kayat mau. Itay pa'y asimangpot ni August. Nagbayad mo ngay, jay silid na. Bye-bye am kaday. Gagangay ano sumangpot. Rumwar adagaw, tamapan makibasketball ka dagiti babarkada na. Apay ngay nga agkulkulong mo't ita. Agar aramid siguro iti lesson plan na. Payman, inakman kitaan. Kaslada kasarsarita na iti cellphone na Denggagman. Pasensya ka na. Na-miss ka nga, Gusto mo inawagan ka. Na. Wen. Pasyaran ka doon dito balayaw. Sino kasarsarita na? Ituturod kang ti umay, Panagnagakngay ayatan ka, Loida. Loida, ay, saan ang mabalinda ito? Diyak umanugaw. August! Ay, bye, Loida. I love you. August! Nanang? Sino na dyan, Loida? Ay, kwa. Anya nga, kasarsarita ka. Somong bat ka. Ni Loida. Jay anak, jay kalaban ka. Wen. Ibagak man langan. Lakay! Umay ka man ditoy! Darasam! Apay ay Basta umay ka! Apay. Ay na, daytoy anak mo. Ay na, ganano nga tanaya. Apay, anya ti mapaspasama. Ay, ibagam ka ni tatang mo. Anya ti rumbang amaam mo anak kaw. Tatang. Yarasas ko langan. Kan. Kan. Day, apay nga katawa ka nga yalak na kayan. Ay, umay ka baraw. Kapag tungtungan ta day taabanak. Ay, anya di pagtungtungan yung agama. Naurusam ka din day tabagay matanay. May umuli dagiti naganak ni Ugaos. Ay na. Apay, awan nga tandi sa balay, apakyasawaan ni Loida. Kasla day jay lang matalalaki, tinabat-bati dito'y lobang. Tal na ka, mamay! Kan kastalatib yan, bakit? Yan kakaruba, rumbang agsisinakit. Saan nga agpipin na sakit? Alalala! Kadiramusan day tarupam tanay. Pulbos ka mat. Tapnusan amadlaw, nagsagit ka. Ay na. Ay, Jack ni namnama nga agasawa. Daloy da ka ni August.
Inikak nga agpaisaw iti kamote ni August. Na, No pa'y kagurgurak ti inana. Ay. Agam ni namnama nga iso damat gayam ti agkatuluyan. Unayan laya. ala. Urlusem ta bagi magtanay. Ang mga no, dadanton inton madamdama. Kita bagay. Bagay at talaga di August kan Loida. Tuwal na ka mambandita. Di ka kat maragsakan. Ta saan ta naggastos iti kasarda. Adda nga minurnong ni August. Nek, inak ituludan ni August iji altar. Nasa man mat day talwam. Kababain. Itan gagayem tinaggibusan ti pakasaritan tayo, anaadaw iti pagsasao ako nana. Ti agkakaruba, agsisinakit, sanket nga agpipin na sakit. Tampok dito'y programa tayo. Kastalatibiyag! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo, ken itimat direksyon ni Teresa Kalay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ngestasyon. Kastalatibiyag! Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.